Ikaw ba Kristohanon? Malisod pa sabton ang kamatuoran? Gusto ka ba nga masayod kung unsa ang angayang buhaton sa adlaw-adlaw nga pagtulunan sa kinabuhi? Paminawa, oras sa leksyon. Programa nga gibuhat alang sa pagtuon sa Biblia. Maghahatag kanimo og klaro nga tubag sa daghang mga pangutanas kinabuhi. Oras sa leksyon. Imong maangkon ang suod nga relasyon, ikaw ug ang Dios. Lunes hangtod Biyernes, alas 6 sa gabi. Magsusi, magtuon, kinabuhi nga walay limbo. Oras sa leksyon, ug karon, aniya ang imong alagad. Maayong gabi kanatong tanan mga pinalangga nako nga mga kaigsunan, hinaot nga naamo kanunay sa mga maayong panglawas, dugang kusog og kalig-on og ako usab nga itimbaya ang patagusa kaninyo nga naa karon nagasubaybay niining ato ang programa, ang takna sa pagtuon sa ato ang lison og sa tanan usab nga mga viewers nato, sa tanan nato nga mga listeners diya sa ato ang 106.8 Hope Radio o sa tanan nga tanaw diha sa ato ang Facebook, YouTube channel. Among ipaabot kaninyo ang mainiton nga pagpanimbaya gikan dinhi sa ato ang buhatan sa Northern Davao Mission. Ako usab nga timbayaon ang ato ang mga kaigsunan diha dapit sa Laak, labi na sa mga Esteban family, Pidutsi family. Kumusta mo? Hinaot nga naa mo kanunay sa mga maayong panglawas uban sa kadasig o kalig-on sa pagpangalagad. Ako usab nga ipaabot ang mainiton nga pagpanimbaya diha sa tuang mga kaigsunan sa Tagum Central Church, labi na sa mga Ginyaris family. Kumusta mo? O ni Judge Jimmy Buko o maingon man usab sa tuang nga buotan nga church pastor diha, Pastor G.D. Punay. O usab atong ipabot ang mainiton nga pagpanimbaya diha dapit sa Pantukan Central Church in the leadership of Pastor Castor. Kumusta ang ato ang mga kaigsunan diha, Pastor? Hinaot nga tubo kamo sa espirituhanon nga kahimsog, maingon man usab mga higala nga kamo nagapabilin sa gihapon nga madasigon alang sa pagsuporta sa kalihukan sa iglesia. Nini nga dapit sa kagabion mga pinalangga nako nga mga kaigsunan, usa na pud ka takna ang ato ang pagtuon sa ato karon nga lesson. Apan sa dili pa ako tamo nga dapiton pinaagi sa usa ka pag-ampo atong iduko ang atong mga ulo alas pag-ampo magampo ta. Dalaygon og may gugmaon namo nga Dios nini nga matahom nga kagabion sa adlaw nga balaan kami nagaduol diha kanimo sa makausapang higayon alang sa pagpadayon sa pagtuon sa amo ang leksyon ining si manahona. O gamong panghinauton nga imong balang presensya magapataliwala kanamo og ang langit nun nga kaalam among mabatnan samtang kami magtuon ini nga kagabion. Kaya amo kining gipangayo tungod lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang atong lesson ini nga si manahona mga higala na nata karon sa pagtuon lesson 4 nga nag-uluhan unity through humility. Alang sa mga bag-o pa nga naka-tune in sa inyong radio set. So matag gabi tuon kita niining ato ang quarterly lesson o atong panghinauton nga kanunay kamo subaybay niining ato ang programa o gaya pud mo kalimot nga pwede po ninyo ni i-share ngadto sa inyong mga higala o ngadto sa inyong mga parinti aron usab sila masayod og mahibalo nga sa matag gabi do na kitay pagtuon. Nindot kayo ang ato ang lesson niining si manahona mga kapaglaom kay
uluhan kini og unity through humility. So ato lamang makabot ang panagiusa sulod sa tuwa nga puloy-anan o diha sa tuwa nga iglesia kung doon na kita'y pagkamapainobsanon sa tuwa nga pagkinabuhi. Kung imong tun-an ang atoa karon nga memory text diha sa Philippians chapter 2 verse 2, nagkanayon, fulfill my job by being like-minded, having the same love, being one accord of one mind. Nindot kaayo nga kinahanglan gyud nga ang samas sa pangunahuna ni Kristo mga kapaglaom ato usab nga makinabuhi. Maaplikar usab nato sa tuang Kristohanon nga pagkinabuhi. Na ang gugma magkayusa kita diha sa paghinigugmaay sa usag-usa og usa lang ka tumong og pangunahuna mga igala nga mao ang pag-fulfill niini nga mission niini nga iglesia. So kining mensahe alang kanato makahatag ni nato mga igala og dugang nga inspirasyon nato alang sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. Ang Pilipos chapter 2 mga kapaglaom ngun ato ning sugdan ang ato ang pagbasa gikan sa mga bersikulo 1 paingon sa 11. Ang verse 1 to 4 nagsugod ni siya sa gitawag nato nga mga section in which Paul discusses ang dinhi mga higala giisgutan ni Paul nga si Kristo maoy atong ihemplo sa pagkamapainobsanon sa Kristohanon nga pagkinabuhi. Si Kristo mga higala mao ang labaw nga modelo nato tungod kay ang atong Ginoo iyang gi-submitar ang iyahang kaugalingon diha sa iyahang amahan. Mausab nga kita magasunod niining sulundan nato ang pagkamapainobsanon uban ang paghigugma sa usag-usa ngadto niya o panagiusa ngadto kaniya. Sa panahon mga higala nga ngadto ang Ginoo sa iyahang earthly ministry, Christ nurtured deep communion with the Father. Sa tupaduna sila'y suod nga relasyon sa iyahang amahan. O kanunay ni nga gibalik-balik mga kahigalaan. Naa ang gitawag nato nga unity sa Father, Son, and the Holy Spirit. Kung imong tan-awon ang mga biblical foundation, naa diha mabasa nato sa 1:5-19 o John chapter 10, John chapter 12, John chapter 14 o John 17. So imo makita diha kung unsa ka suod ang relasyon sa anak o sa iyahang amahan. Subot ipasabot mga higala nga kining suod nga relasyon mausab ang ato nga sundon sa ato nga pagkinabuhi diha sulod sa iglesia aron nga mabatnan nato ang kahusay, kalinaw, panaghiusa, gugma sulod sa panimalay sa Dios. Gani nag-ingon pa dinhi sa tuang lison, the members of the Godhead exist eternally in a harmonious and loving relationship. So naa sila'y gitawag nato nga harmonious. Harmonious and loving relationship. Sa to pa, doon na sila'y gitawag nato nga panaghiusa. Nagkauyunay sila mga higala, providing a blueprint for the unity and love that should define the relationships among believers. Mauna nga si Pablo, iya gyud nga pasantop kini nga mga pulong alang kanato nga dili lamang ngadto sa mga taga Pilipos but also elsewhere. So bisag asa nga dapit
Maingon man usab sa ato nga kapanahonan gani sa unang Korinto imong mabasa dinha nga matud pa, now I plead with you, brethren, by the name of our Lord Jesus Christ, that you all speak the same thing, and that there be no divisions among you, but that you be perfectly joined together in the same mind and in the same judgment. 1 Corinthians 1 verse 10. Sumauni ang hangyo sa alagad sa Dios alang sa mga sumusunod sa Ginoo nga kita sinultihay sa maurag gihapon nga mga butang nga dili kita magkabahin-bahin. Wala untay pa nagbahin-bahin diha kaninyo, kundili kita magkahiusa sa usa ka pangunahuna o usa ka gitawag nato nga the same judgment. So niini nga lesson nato gi-emphasize pag-ayo ni Paul kining tulo ka mga bugat o mga major nga tema. Ang una is living in unity and demonstrating love for one another are fundamental Christian responsibilities and the expected behavior of every follower of Jesus. Tindot kayo mga higala nga ato daing i-demonstrar ang kinaiya sa Dios mahitungod ni ining gugma. Doon na tay gugma sa usag-usa. Kay mao kini ang mga tinubdan nga dunay panagiusa sulod sa iglesia kung adunay gugma. Kung dunay gugma. Kung atong batnan ang gugma ni Hesus sa ato ang kinabuhi. Mausab kini ang gitawag nato nga Christian responsibilities nga gi-expectar nga kinaiya sa matag sumusunod ni Ginoong Hesus. Ikaduha nga punto nga makuha nato sa ato ang lesson. As Christians, we are called to cultivate a Christ-like manner of thinking. Christ-like manner of thinking. So, pasantop ni Apostle Paul kining sama sa pangunahuna ni Kristo. Mao ni ang importante nga mabatunan sa ato nga kinabuhi. Ang ikatulo, our finite minds are unable to comprehend fully the infinite condensation of Christ in becoming man. And this condensation is an unfathomable mystery. Kana bitaw pagpakatao ni Kristo, mga higala, nga ang atong Dios nga makagahom, miipon siya kanato. Mauni ang dili matugkad nga misteryo ang nakatago mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo. Ang ato nga iglesia, mga higala, gustos Ginoo nga mabatnan nato ang panagiusa sulod sa iglesia. So sama sa usa ka mountain climber, kining mountain climber, mga higala, sa panahon nga musakan ni sila og mga bukid, tag-as nga mga bukid, or unsa pa kaha nga mga bukid ang ilahang sakaon, maghikot yun na sila sa ilang kaugalingon aron nga safety sila, nga dili usab sila matagak, nga kung mahulog man sila sa ilang nga pagsaka sa mga bukid, dili dayon ingon nga moderitso sila sa pagkahulog. Kay nga naman na ay hikot. Unya, magunitan siya sa iyahang kauban, nga dili gyud siya mahulog o mamatay. Sumausab kini ang gustos Ginoo nga mahitabo sulod sa ato nga iglesia, nga kun doon na may mahulog nga mga kaigsuonan nato, ato siyang agakon, gunitan nato ang iyang kamot,
para mapabalik siya sa iya nga kondisyon mga hinigugmang makaigsunan. Daghan kanato nga nawala na sa pag-alagad. Mao na nga gidasig ang ato nga mga care groups nga diin atong bisitahan, duawon nato ang ato nga mga kaigsunan o kuptan nato ang ila makamot aron dili sila mahulog sa gitawag nato nga pagpadayon sa pagkinabuhi nga kalibutanon. Mao na nga ang ato nga leksyon naghatag ni nato og dugang nga katin-awan. When one member, matud pa dinhi, slips and falls, the others should hold him up until he regains his footing. Mao na nga kinahanglan nga kining iglesia mahikot gyud diha sa usa ka hikot sa balaan nga spirito. Ang ato nga church gikinahanglan og unity and love. Sa Pilipos 2 versikulo 1 ngadtos 4, si Paul nagapasantop kanato nga atong likayan kining gitawag nato nga selfish ambition. Ang pagkahakog sa atong kaugalingon mga higala o kini ang hinungdan sa gitawag nato nga disunity within the church. So ang atong iglesia magkabahin-bahin kay nganuman tungod ni ining gitawag nato nga self-ambition. Philippians 2 verse 3, let nothing be done through selfish ambition or conceit. Mao ni ang pahimangno alang kanato niini nga dapit sa kagabion. Diin atong likayan kining mga hinakog nga mga ambisyon nato. Kining pulong ambisyon or conceit mga higala gitranslate kini sa gitawag nato nga respectively nga gikan sa Griego nga noun eretheia and kinodoxia. So both of which are rare in the New Testament. So in the book of Philippians chapter 2 verse 1 to 4, nagpadayag ka na to that in order for unity to become a reality in the church, one must not only avoid the rivalry and selfishness that undermine harmony, but also practice the Christian virtues essential for fostering a sense of togetherness. So kung naan ni mabatnan nato mga higala, kining matang sa kinaiya na ay unity and love sulod sa iglesia. Doon nagyoy gitawag nato nga panagiusa. A harmonious atmosphere, brethren, is characterized by consolation, comfort, love, and fellowship. Another thing is affection and mercy. So in such an environment, people agree wholeheartedly with each other. So ang gugma mga higala sa usag-usa, mao kini ang makahatag og panagiusa sulod sa ato nga iglesia. Naatay maayo nga fellowship, naatay kining gitawag nato nga kaluoy sa usag-usa. Mao ni ang giingon diha sa Pilipos versikulo 2, love one another and work together with one mind and purpose. Yet Paul is not advocating for uniformity, but rather for unity through diversity. So, in condemning selfishness of mind, kini nga kinaiya, explain kini kanato
nga let's esteem others better than himself. So, atong ipataas ang usag-usa, inay sa ato nga kaugalingon. Kining Christ mindset, mao'y importante nga mabatnan usab nato sa ato nga kinabuhi, ingon nga kita mga anak sa Dios. As Christian, we are called to cultivate a Christ-like way of thinking and acting. Nganuman, tungod kay ang atong pattern or modelo nato, sulundan nato, niining mga butanga, mga higala, mao si Kristo. Kung imong tan-awon ang ato agyod nga lesson diha sa Philippians 2 verse 6 to 7, imo makita din nga ang atong Dios, He willingly emptied Himself. So iyahang gihaw-asan ang iyahang pagka-Dios, og siya misulob sa pagkatao sa iya nga kaugalingon, og imong makita nga siya nagpa-inubsanon sa iyahang kaugalingon. Busa gipasantop ni Paul alang kanato, Jesus emptied himself by taking the form of a servant. Sa to pa, nagpaubos siya sa iyahang kaugalingon og nahimong sulugon. Nahimong sulugon. That is by being born in the likeness of men. So dili lalim. Mao na nga dili masukod ang hunahuna sa Dios alang kanato. Iyahang gibiyaan ang langit, iyang gibiyaan ang nindot kaayo nga dapit, ang iyang comfort, minaog siya niini nga kalibutan, nakig-ipon siya kanato, misulob siya sa tawhanon nga kinaiya sama nato, ug imong makita nga ang atong Dios usa ka Dios nga mapainubsanon. Kay iyang gihaw-asan ang iyang kaugalingon sa iya nga pagkahalangdon o pagka Dios. Humbled himself by becoming obedient to the point of death. Grabe na nga gihimo sa ato ang Ginoo. Nga bisan pa sa iyahang nga kamatayon, iyang gipakita ang iyahang pagka-mapainubsanon. Sa ato nga summary sa ato ang lesson, Jesus became a servant and sacrificed himself for the salvation of others. In obedience to the will of God, those with a Christ-like mindset are willing to do the same. Mausab kini nga unta, kini nga gihimo sa atong Ginoo, ato usab kini nga makinabuhian. Ang dili masukod nga misteryo o mystery sa iyahang pagka-Dios mga higala. Iyang gihimo ang pagtuman sa kabuton sa iyahang amahan aron lamang matuman ang mao nga mission sa atong Ginoo. His incarnation, his death and his resurrection and his ascension and even an allusion to the proclamation of the gospel to the Gentiles and the conversion of some of them are portrayed with an incredible economy of words. So, ang pagministeryo sa Ginoo dinhi sa yuta, niresulta kini siya sa mystery of godliness. Sa ato nga pagkinabuhi, ingon nga Kristohanon, Jesus is our example of looking out for the interest of others. Mausap kini ang ato agyod nga sundon nga klase sa pagkinabuhi. Nahimo siyang pobre alang kanato. Through his poverty, we might become rich. Aron kita mahimong mga dato. 2 Corinthians 8 verse 9.
So si Apostol Paul nagtawag kanato ngatong i-develop mga higala ang Christ-like way of thinking. We must follow in the footprints of Jesus. Atong sundon ang iyahang mga lakang. Atong sulayan mga higala ang kinaiya sa pagkamapinubsanon o pagkamatinumanon diha sa atong Ginoo. Although we may not fully grasp the extent of Christ's condensation in becoming man, but we know enough to live in unity with one another. Itong panghinauton nga niini nga matahom nga kagabion agi sa pag sumada niining atoa nga leksyon mga higala naatay nakutlo nga mga bulawanon, mga pulong nga atong maaplikar sa atong kinabuhi diha sa atong iglesia aron nga kita mga kaigsunan madasig malig-on sa pagpangalagad samtang nagapaabot sa dakong adlaw sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Daghang salamat ug akong hangyoon nga atong iduko ang atong mga ulo alas pagampo. Magampo ta. Dalaygon ug mahigugmaon nga Dios. Salamat sa mga pulong nga mong natun-an niini nga matahom nga kagabion. Hinaot nga kadto nga mga pulong among matagaan og dako nga luna sa among makasing-kasing. Mahimo namo ni nga inspirasyon sa amo nga pag-alagad nga matinumanon diha kanimo nga unta among mabatnan ang gugma, panaghiusa ug pagkamapainobsanon sa among kinabuhi aron nga makahimo kami sa pag-alagad nga malipayon kauban sa amo nga mga hinigugmang makaigsuonan nga malig-on ang among relasyon sulod sa iglesia aron sa imo unya nga pagpadayag walay mawala kanamo kun dili kaming tanan mahiusa nianang langit nun nga puloy-an. Daghang salamat nga imong gidungog ang among mga pag-ampo kaya mo kining gisalig itugyan lauman nga pagadawaton tungod lamang sa pangalan ni Hesus. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyuha nga pagpaminaw o sa pagsubaybay kanunay nining ato ang programa. Sa ngalan na lamang sa ato ang Communication Director, Pastor Reggie Mahinay o sa ato ang Pikas Lawak, ang ato karon nga technician, Sir Gerald, o kini ang inyong alagad sa kanginan, Pastor Julie Sabado Esteban Moingon, ang pulong sa Dios. Dili lang pamation kun dili buhaton. Hinundumi nga ang kamatuoran nga walay kinabuhi nga gibuhat dili pahingpit nga kamatuoran. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o ginaot nga ang panalangin sa Ginoo magapadayon kaninyo. Happy Sabbath. Good evening to everyone. Mga minahal namong mga kapaglaom, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. O sa ngalan na lamang sa kinatibuk ang puwersa sa Hope Channel Northern Davao Mission, kami mainitong nagapasalamat sa inyong walay buas nga pagsuporta o pag-uban kanamo. Hinaot nga ang atong mga naisikutan karon nakahatag kaninyo og kahayag, kadasig ug paglaom. Hangtod sa sunod natong panag-uban, amping kanunay ug padayon sa pag-alagad sa Ginoo. Kini ang inyong programa Oras sa Leksyon nga magapadayon sa pagdala og tinuod nga mensahe sa gugma, paglaom ug pagtuo. Padayon lamang sa pagkinabuhi nga mas nulundon ug ang Dios magapanalangin kanimo.